Mayong adlaw kaniyong tanan. O karon magbasa ko sa mga mayong balita tungod sa mga importante sa atong kinabuhi, mga pulong sa Ginoo. Sa Mateo 4:5 verse 5 at 3 to 12. Mga taong bulahan. Bulahan ang mila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon, kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaiubsanon, kay maila ang tibok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga magdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay may sakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kung biay-biayon ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Tungod sa inyong pagsunod kanako, paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang mga igsuon, ang mga pulong sa Ginoo. Mao kini ang una nga paymangno sa Ginoo kanato. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon, kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Ang buti pasabot anang pagbulahan ang miila nga sila kabos nga butang nga espirituhanon, kanang mga maluluyon mo na yung mga kuan masinabtanon mo na yung mga espirituhanon nga pamaagi. Kamaong mo sabot sa kuan, kay ikaw nga mo sabot ka sa imong isigataw, atulan na silang labinag moingon ka nga atulan na silang iampo, kay gitintal na kana sa yawa. Bulahan ka ang naa anang mga hiyasa ug naa kana ug mapahubsanon. Magpaubos ka kanunay, bulahan mo na yung mga kabos sa espirituhanon ang pahubsanon. Ug kana sang bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. O kanang nagsubo, nag-uuli nga na, kay moabot ra yung kanunay lang kita mo dangop sa Ginoo. Moabot ra gini ang panahon nga kita sa lipayon sa Ginoo. Tagaan tagalipay, kay way problema, way kasulbaran, tanan masulbad yung kana. Og ang ikatulo, bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Tagbawon sa ta, maningkamot sa ta, nga makatuman ta na bisag lisod kaayo, labi na anang pag higugma sa imong kaway perting lisura, naning paningkamuton ta na nga ato ginang makabot, kay tagbawon ta sa Ginoo, igabot sa time nga hukman na taniya. Og ang ikaupat, bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Og mao sa gana ang atong praktisan kada adlaw nga naging, for example, kanang atong makitaan sa kadalanan na may mga tawag mga kuan diha, kanang mga daghan na kayo kita mga unsa na kanang mga langyaw nga manglimos lang taon nangayo. Dili ta mag-ingon nga saon pala niya, basta kinasing-kasing atong hatag nga naluoy sa ta, kay ato nang unaon og kita pa ka sa ilang dapit nga ingana sa ta,
lisod sad baya. Bahalag. Maayo para sila lawas basta kinasing-kasing wa na tay daghang komento na nila kung saan sila basta nitabang lang ta nga kinasing-kasing. Dili na ta kuanta kay ang Ginoo wala gina si mag huna-huna og unsa ta kadakog sala kanunay gitag tagaan lang gipunta niya grasya pasayloon gipunta nila. Unsa pa katata no? Nga nganong dili man ta mohatag og kaluoy nga gamay ra mga for example mohatag lang tag 10 pesos, 20 pesos, sakit na ba na sa atong kabubuton? Maka kuan na ba kan nato nganong kitang mga dato? Ang ubang mga dato diha makapobre, makapurdoy na baka na to. Di ba dili pa no? Oh. Kila ra taon na ang baliw na 10, 20 o nindot na kayo na, nalipay na kayo na sila ng mga kantidara. O katong ibali. Kita nga na, di ka ta malipay sa kag mga yotag kita gaano. Di ba? Insakto? Ang ikalima, bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Oh. Kanang putli o kasing-kasing, kanang walay pili, walay kanang kinsa lagi gugma, anang manay sa insakto, kanang ang uban maor ang usaril ang gigma kanarang ilang pamilya baron, kundi mga butang, murag dili to kabutuon sa Ginoo nang ingana kay murag ang gusto gud sa Ginoo kanang mahigugma ka sa imong isig ka tawo sama niya kay mao man ginay ang gipakita diri samtang diri pa siya sa kalibutan ang pagtabang anang mga lain lang mga tao, lain lugar yang giadtuan di wala magmatter unsa pa na kadakon sa imong unsa pa na siya ka kuan pareha ng mga drug addict, mga unsa pa na diha, mga prostitute, unsa na, dili na mga lipakira, mga ilagtano, kawata tulisan, tanan. Ato na silang ipangampo, mo ni mga putli, kayo mga kasing-kasing, nga mutabang, mo kuan ba nga nipitik, gibati nila, unsa na sila, kay kana sila, wala sila mataw nga ingana, gitintal na sila sa yawa nga maong naingana na karon nakita mo ba ton tagkaluoy aton silang yampo kay ang Dios lagi mohatag og kaluoy tabang ana nila og ari nato ug unsay atong pangayoon na dayon bisag wala pa gyud nato pangayoon na moabot mo gani. Ang ikaunom, bulahan ang naningkamot nga magdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Kita tanan niya ay tag paninguha nga maayo atong mga kabubuton sa bisag kinsa tong pandili ta mag-instrikto. Ay tag tinagdan nila bagid kay manang sangyaw ta pinaagi sa mga pulong sa Ginoo pakapinan na tong mga mayog tinagdan sa atong mga isig katawo nga dili na to kaila aron makatuman nindot kayo mga pahimangno sa Ginoo diri sa Mateo 4:5 limo kanang bulahan kay nga ningkamot sus mga pulunga sa Ginoo no bulahan kayo ang naningkamot nga magkahiusa kitantanan uy ang ikapito, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan ang uglutoson ta o dili ta nang mo ingon din ta kung anon ta nga libakon ta nga sangyaw la pakitang tao ra na dili ta mo surrender kay ang Ginoo rin hibaw sa atong unang-una ang Ginoo ray nakabati sa atong mga unang-una og pinitik sa atong kasing-kasing. Munang dili kita mo surrender. Hangtod sa hangtod nga mamatay ta. Kung kaluy-an ta og lamdagan ta sa Espiritu Santo nga ug unsa mga paagiha sa paglutos. Kuanon kasugat tag mga problema nga kuan nga na kay tungod disgrasya bataron kay paduon ta sa mga ngadto mo attend tag mga meeting prayer meeting ana madiscuss si bako nga na
Mingon ta, sus may pagwa na lang tao. Di, may pagwa na lang kumuatin, di tatamudik sa siya. Mangundang tana, ayaw. Dili kita mo surrender, ana. Padayon kita sa atong pagsangyaw, pagtuman sa kabuton sa Dios o pagsunod kaniya. Ang ikawalo, bulahan kamo kung biay-biayon o daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Ug naay mo abot na itong mga tao nga na dauton ta, mga dauton ta, di magina makalikayan. Butang-butangan din ta, butang-butangan karon ingnon na, butang-butang naman na. Magsunod ta niya. Unsang klase nga, nagamang mga kuan meaning nga ng butang-butang, unsang klase nga butang-butang, butang-butangan ba ka, nangawat ba ka na, dudahan ba ka na. O kana sang pag kuan, bebeayon ka, kanang muhog, bugal-bugalan, bulahan kay tana. O man mga pulong sa Ginoo, nga bulahan kay na mo nang di tana kanang pasagdan tala sila. Brad, magtag doon gyapon nato sila mga minayo. Kay sila rabayay kanang kuanon sa Ginoo. Dili man tamo nang kita ato na sa tabangan, ato na sa nangyampo. Kay bulahan man kita na daog-daogon ta, biyay-biyayon ta, butang-butangan ta sa tanang klase sa kadauta sa mga kadaot nga magsunod ta niya. Sus nindot ta gyud nga di lang kita mo biya kaniya. Maura ka to mga kaigsunan ko ang pahimangno sa atong Ginoo. Naisulat sa Mateo 4:5 verse 5 to 12. Daghang salamat and God bless.